Pre, nakadumdum ba ka? Mga na kay utang sa kuha? Ha? Ano sa na? Wala ko kabalo lagi ana lagi. Katong nag-inom ta ba? Nga perti na kong hubuga. Aw, kato? Sos, nagbayad na ko nimo oy. Oh no! Kano sa man? Wala lagi ko nakadawat lagi. Sa imong gibayad nga kwarta lagi. Atong usang adlaw ba? Wa ka na kay numdum ato? Nga nag-inom tanduha? Perti sa na kong hubuga. It was at this moment that he knew he fucked up.